Hi Manny, good afternoon and congratulations di ay daghan mong mga fans nimo Manny nga galagot kay ngano kuno wala na lang pudto nimo patya tong buang ganing ha kay dara kay tong buang ngano man gipasaylo pa man to nimo Manny naluoy ka. Actually, plano man ta dyan ako maputlan to kinabuhi ang buang ganiya kay gigaraan na jud ko ba pero akong ginawa pamilado sa labat tong buang niya. Paksyon ako, lain sigay makonsensya sad ko. Nya hatagan ko nimo siya balato. Oo, hatagan dyan na ako siya balato. Sali wala pa ni nag-start ang duwa. Ako naman to gipada ang duha ka sako ganador dito sa ilahaw niya. Ang bayranan ko siya motor nga na po kabuhan na gabi tay. Ako na po to gibayran kay bawo na bigog laugon ni duwa. Alam man no, makainlove jud ka man ni butan kay ka man ni. Abi na kog lungon to imong giandam ganiha man ni kay abi na kog mapatay na tong buang. Ayaw sa din taon patya day oy. Uy, migo, musta man? Lami ang kumo ni Pacquiao? Asa naman to imong trastok buanga ka? Bitaw sa tinuod lang kusuga gyud ko mo ani ni Pacquiao kay kana gyud yang wala grabe pag ako suga pag round 1 no bitaw ni sukarap ko ato kay pagsukmag niya nako buong ko nakikita mo ko ganin ipot babaw sa akong galupad-lupad niya nislirap na akong mata mo to nihagba na lang ko kay din amon jud mada mo to nakamatngon ko piskot na ni naon din ni akong uyab magtanaw kay hadlok sad ko ba nga basin magduwa ni buwagan ko to niya mo to ako ligi pugos ako ko galingon nga mobarog ko kay para ra gyud niya mao na nakaana ko sa akong galingon ni humana ni duwadin adyo ko muusap uli na lang ko sa bukid mananong na lang ko kamunggay niya ako lang ibaligyan ko kilid-kilid kay grabe ni manda ako mong agad pero ting pagkasakita pero ako lang ito giahat kay siyempre baksidor bayata na nga dapat laban lang laban. Guys, kita ninyo yang ango na yung buang.